Ana-ana sa maayong kahimtang ang mga nabiktima sa food poisoning sa lungsod sa Liloan human giingong nakakaon sa gibaligyang sisig. Investigasyon nagpadayon. Ang report ni Nico Sereno. Gipaabot pa ang laboratory results sa sample sa pagkaon nga gitumbok nga nakaingon sa pagkalanag sa mga tawo ni atong Miyerkules sa lungsod sa Liloan. Nakakuha og sample ang mga otoridad gikan sa sobra sa maong sisig nga nakaon sa usa sa mga customer ug maoy gipatest nila. Paabot pagkaato laboratory laboratory para tanaw kung bagit mo kay culprit or kung sa bagi. Gipasusi sab ni Mayor Aljo Frasco ang maong lugar labi na ang pagpamaligya og mga pagkaon sa dapit. Lakip sa gipatan-aw ang mga papeles sa mga nagnegosyo. Actually, before pa natoy uban ni hinahinay og process. Ang uban sa kanang wala pa sad but katong Wednesday night at around 5 ilan jud tong giadto sa team sa Muabot sa 17 ka mga tao ang natala nga naglain ang pamati human makapalit og makakaon sa maong baligya. Nadala sila sa lain-lain nga mga ospital. Ana-anahinon sila sa luwas nga kahimtang. Nico Sereno,